maupay pag-abot na ako gikan sa work, no? And akong naabtan, ako ang brother og ang akong pag-umangkon nga nag-repair sa amo ang cover sa amo ang kanal, no? Grill. So sila lang ang nag welding, nag-cut sa mga unsay nga anang gamitonon, kabilya og mga tubes para mausob among cover sa kanal. Okay, so kay tanawa mo ni ang situation sa amo ang canal cover. Lata na gid siya. So ilahang gi-repair. It's a good thing, no, nga nag-invest gyud og mga gamit, no, sa pang-welding. Kay gamit gyud di ay siya. Labi na karong panahon na di na gyud ta basta-basta makapabook og makapangita og welder, no, kaya fully booked sila. Daghan kay sila mga projects di kuan na sila mga contractor. So mas paayo ani maumaon na lang ni sila. Eskwela sila sa YouTube University. So mao din na ang amo ang old canal, no, lata na gid siya as in dugay ra gid mi ng handom nga ma-repair na siya pero wala lagi makuha nga welder. So amo na lang gibutangan in taon na og mga tabla kay aron di mi mga basot sa kanal. And timing on vacation ang akong manghod si Padre Pepe. So feeling welder mapuni siya. Mao gid taw ni siya ang handyman sa amo ang balay. So every time mauli daghan gid kay siya mga project nga ayom-ayom sa among panimalay. And we're so happy nga iya hapong gitrain ang akong pag-umangkon nga si Renz ing ani nga mga skilled work, no, skilled jobs kay magamit ra pud niya puhon-puhon og siya na pud ang mature, no, modako, no, ug asa siya ipadpad sa kapalaran at least na siya madala nga skill. Pwede na siya mahimong welder ing ana, ug mag-ayom-ayom sa balay pwede na pud siya. So mao ni silang duha ang partner gyud na sa pag-ayo sa among mga canal covers. Kay need na gyud kaayo siya ayuhon kay maka simbakog matitanos in taon may kung mabasot mi sa mga kanal. So kana di ay amo ang welding machine. Okay, pinalit pud na ni Padre sa Shopee. Okay, kay ingon siya mas maayo nga mag-invest mi og mga gamit, no, panggamit pang welding, pang pamanday kay aron in kaso og needed na namo naa dayon kay mahal baya kaayo ang moabang og welding machine. Okay, so kana siya portable welding machine. Di gyud na siya katong commercial grade nga welding machine. So pag ayom-ayom lang ba sa mga naay guba nga ginagmay. Pero kaning amo ang kanal major na dun. Kinanglan jud og major revamp kay simba ko lagi intawag mga titanos men na unsaon na lang, no. Mao na nga nag-invest og mga welding materials, no, welding equipment. Portable welding equipment, no? Mas maayo dai siya kay aron every time nga nagkinahanglan ready na, fire away na gyud, no, kung naalay time naadayon magamit kaysa magka kuan pa dong doy-doy pag bisan asa og panghuwam or pang rent, no, welding machine. So mo na automatic dayon kung naa kay gamit sa balay nga pang welding na naapod may mga ginagmay nga carpentry kuan equipment kay aron naapoy mga ayuhonon, no, mga idukdukonon. So kinanglan gyud ang tagsa ka balay mag kupot og mga pang ayom-ayom sa balay samtang
wala pay mga panday or taghuwat sa mga professional nga mo trabaho, no, kaysa maghulat lang, malata gyud og dili sugdan dayon. The good thing interested pud kay ni akong pag-umangkon si Renz about ing ani nga mga skills, no, kay necessary po ni nga makaibaw sa ning ani iyahan ang kaugalingong pamuyo, iyahan i-maintain o kabalo na siya, no, mag-ayom-ayom. So train them while they're young, no, kay aron makakupot sila og necessary skills